Good morning. Gabas ta mga kajiboy, kahoy mga kajiboy. Gabas niya bughaon tinay kaman ba. Mga itong tirada ron. Ay mga lubas ko mga kahoy mga kajiboy. Daghang na mga kahoy mga kajiboy. Bughaon nun pa na nga. Pondok na spayag. Matinigom na ko ba niya. Sayang man gud. Magabok na ba. Ang mga donut lang. Muna ko ang gikuan. Ko ang gibugha kung hinabugha pa manghinakot din ako gikan des babaw man kayo boy na makaingin na bungtod. Hinakot na pero mapinutol na ni daan. Mapatay na ba. Natong bughaon. Ato sang giputol daan gigunggong na to ba. Para mabugha nga nato di ta maglisod-usod sa sako kay wala ko kabutangan ko dito. Sa kabutanganan kay nahuot na daghan king kahoy na pundo. Na magkuangan pa man ato na sampunan. Yo kayo boy. God bless. Please follow, share niya, subscribe si notification sa akong YouTube channel. CG7 Kabahog o Dweboy.and Double Apostrophe. Follow sa akong reels eh. Salamat, thank you kayo. Share, like, and subscribe. Check notification bell mo. Good morning tanan. God bless. Thank you.